we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong padayon nga iampo nga magmalinawon ang kalibutan ug ang hustisya ug kasuguan sa Dios. Mauntay muhari sa kasing-kasing natong tanan, labi na gyud sa atong mga leaders sa mga nasod, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato untang mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit natong slots aron matuman ug magmalampuson ang atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi ug kauswagan sa ilang panginabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamu ang katawhan sa Dios, gigugma kamo niya ug gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pag tinabangay ug pag pinasayloay kamo, kundo na kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbuggo sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw, nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas, ug magpasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo, uban sa tanang kabahandianon niini.
Pag tinudloay o paghimangnoay kamo, uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. sa iyang santuaryo. Daiga siya diha sa alis sa iyang kusog. Daiga siya tungod sa iyang gamhanang mga buhat. Daiga siya tungod sa iyang harianong kahalangdon. Paday ka sa Ginoo, ang tanan nga mga buhi. Daiga siya sa tingog sa trompeta. Daiga siya sa lira ug alpa. Daiga siya sa piyang-piyang ug sayaw. Daiga siya sa mga kuldas ug plauta. Paday ka sa Ginoo, ang tanan nga mga buhi. Daiga siya sa malanog sa mga piyang-piyang. Daiga siya sa masipa nga mga agong. Ang tanan nga mga buhi, padaiga sa Ginoo. Hallelujah. Paday ka sa Ginoo, ang tanan nga mga buhi. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas, o kung adunay moagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, o kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nahigugma man niadtong nahigugma kanila. O kung mauray buhatan ninyo maayo kadtong nagbuhat kaninyo maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. O kung mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa. Kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasayloa sila ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibukbok sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Lingay mong tupad, inabuhi pa ka? Ingna ko no, inabuhi pa. Daghan kayong galakaw-lakaw nga patay na. Gitawag na natog mga sumbi. Kana bang naglakaw-lakaw nga patay o kinsa maning mga naglakaw nga patay na kanang mga tao nga di na kamaong mahigugma. Ang tinuod di ay nga buhi kamaog yung mahigugma. Kana bang buhi nga tao pero ang patay di na kamaong mahigugma. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na nahigugma jud ka sa tanan ing na
nga nahigugma kas tanan. So kung wa ka mahigugma sa uban, sa ato pa buhi ka nga ris uban, patay ka nga ris uban. So mo na gitawag og way klarong kinabuhi. Usahay buhi, usahay patay. Una, ang atong unang pagbasa, nag-instruct nato unsay batasan sa mga taong anak sa Dios. Kay ang Dios buhi man, ang iya sang mga anak kanunay buhi. Pero anak ganita si Yawa, kay ang Yawa kamatayon man, mga matay sadtang. Isang kamot, kinsa dinhi ang moingon, Father, ako anak kos Ginoo. Tasa kamot. Ang di mo isa anak si Yawa. Sige. Sige. Kamo ha. Kay bawag mo, at least kamong nanimba o kamo tingaling naas online, kahibaw gyud mo nga anak tas Ginoo. Ug wa gi usa nato nga moingon, gusto kong mahimong anak sa demonyo. At least kitang ni adinhi. Pangutanon ko nato ang atong mga leader sa nasod, labi na ang naa sa Senado o sa Kongreso. Ato silang pangutanon, mga anak mos Ginoo o anak mos demonyo. O kita'y patanawon sa ilang mga batasan karon, unsa may tanaw nato kaning naa sa Kongreso o sa Senado, kana lang usa silang duha ka departamento. Unsa may tanaw ninyo nila, anak sa Ginoo, anak sa demonyo. Kusga. Kamoy gasulti ana. Wa jud ko magsulti ana, igo ako nangutana. ato kunong tan-awon kuno be, kitay patan-awon kanang naas executive branch gikas presidente og sa iyang mga kabinete, tan-aw ninyo unsa man anak sila sa Ginoo, anak sa demonyo. Nangahadlok na musulti. Sige. Arilantas Daily Executive, Arilantas DPWH. Tanawan niyo DPWH karon. Unsa man, anak sa Ginoo, anak sa demonyo. Ambot lang ninyo, no? Basta ang importante, bisan pagipalibutan nata sa tanang mga anak sa demonyo kanang gitawag natog mga makasasala, mga dautan, kamao unta tang magpabilin nga anak sa Ginoo. Mao na importante. Dili ta magsigig pasangil nga naglagot ko, nakig-away ko tungod kay ingon ani siya, tungod ni niya. Ang aton ta magpabilin tang anak sa Ginoo. Unsaon man, matod pa dinis unang pagbasa, pagmaaghop, pagmaluluyon, pagmapasayloon, pagmapaubsanon, pagantos kamo. Dirisad sa atong Ebanghelyo, porting klaruhas gisulti ni Kristo, higugmaa ang inyong kaaway, kung tamparuson ang inyong pikas aping, ipatamparos lang pikas, kung ilang ilugon ang inyong butang, ayaw na kinigbawia, kung manghulam sila ninyo, pahuwama dayon, ug ayaw na pangayog bayad, iampo ang nagdaog-daog ninyo, panalangini ang nanghimaraot ninyo, pagkanindutas gisultis Ginoo, kay kun ang inyong tagaag maayo kadto ra sang muhatag ninyog maayo, wa na moy ganti nga mapaabot sa inyong amahan nga tuas langit. Kun ang inyong tagdon kadto ra sang mga higala ninyo, wa na moy mapaabot nga ganti didto sa langit. Kun ang inyong pahulamon kadto ra sang makabayad ninyo, wa na moy mapaabot nga ganti didto sa langit. Pagkatinaw sa gisultis Ginoo, no? Hinunua, higugma ang inyong kaaway o sa inyong pagbuhat niini. Matod pa niya diri, kung buhaton ninyo kini, mahimo kamong ang makadawat kamog dakong ganti gikan sa inyong amahan sa langit o mahimo kamong iyang mga anak. Da nindo takaklaro anak. Gilingay mong tupad. Ang di mulingi anak sa demonyo. Gilingi ingna musugot na kog imong tamparuson. Ingna. Sige ba? Ingna.
Musugot nako nga imong tamparoson. So agini kapuslanan ang pagsigi natog misa, sigig simba, magbrunda-brunda pata, mag 2,000 Hail Mary pata, sige tag prayer meeting, sige tag rosaryo, magtuyok-tuyok pata dinhi kada adlaw, kada gabi, sige rosaryo kay mga buutan lagi kuno kaayo, mga lawat, muluhod gyud kay buutan lagi, pero dili mo pasaylo sa sigig libak niya. Kusog kay mudumot sa iyang silingan, way kapuslanan. Magsigig misa kay lagi pari kuno, siging away anang kolekta, siging lalis anang kwarta, way kapuslanan. Daghan kay tag sistema himuon simbahan kay pastoral care kuno, pero di gyud kamaong maluoy sa mga taong hapit way gikaon. Nganlan pagkawatan, nganlan pag mga illegal settlers, nganlan pag mga squatters nga mga way kapuslanan, mga sagbot sa katilingban. Ana. Saban, nangaigo na ta? Sige. Di ta magpakauaw isip mga anak sa Ginoo. Senado ay na social media na nag-away na tungod anang ilang mga personal interest, gibuguan kay sila natong mga Filipinos og nagpabugo-bugo sadtang mga Filipinos. Ang atong mga lawyers, ang atong mga doctor sa education, ang atong mga dagko kay mga ranggo dinis Pilipinas, dagko kay mga achievements, gibuguan na lang gyud ang atong mga naa sa legislative branches. Anang ilang gipangbuhat, di na lang kita kasabot. Naon say resulta? Sige silang away, gaunay sila gaaway. Kay matud pa ni Kristo, basta wa gani Ginoo diha magunay ginag-away. Nya kun magunay na ganig-away, mga lusno gyud ta. Mga lusno gyud. Kung ang usa ka nasod mag-unay away ang mga gitawag natong mga membro sa nasod, malusno gyud ang nasura. Kung ang usa ka pamilya mag-unay away, malusno gyud ang pamilyaha. At tanawarong atong nasod, kadako na natog utang, hapit na mo 18 trillion, sud lang sa 2022 hangtod 2025 mo 17 trillion na kapin ang atong utang. Gikan sa 12 trillion, pag 2022 mating ito, mga 12 trillion, karon 17 na. Wa pa kaabot og 3-4 ka tuig ang paglingkod sa atong bag-orong administrasyon, nakautang nag mga 5 trillion. Unya punan pa nig 3 ka tuig, di lain na sa muabot ginig 20 trillion. Unsaon na to pagbayad ana? Unya siging baha kada uwan baha. Unya ang mga gustong mo imbestigar sa baha, sige na lang, kapoy na, sige balik-balik ana. Mao na ingon ana ta og mga leaders, masimbahan man o manasod, basta di na ta mahimong anak sa Ginoo nga magpuyo sa kamatuoran, magpuyo sa gugma para sa mga nanginahanglan, mga lusno gid ta. Pero bahala na og mga lusno tag mga matay tang tanan, basta kitang nanimba dinhi, anak lang kita sa Ginoo. Og dinhi sa Compostela, kamong nagsunod nako diha sa social media, tubaga ko ninyo, magpakaanak mo sa Ginoo o anak sa demonyo? Kusga. Unya, mo palit mo slat o dili? Kusga. Bantay na mga baba ninyo. Palit yung slat. Kada simana, usa ka slat lang. Kamong tanan nga nanimba dinhi og naminaw, bata ngadto tiguang makapalita 100 pesos ra ni atong slat. Pero kung ato nang paliton, mahimotang anak sa Ginoo, di ta mga lusno. Ang atong mga atop diha sa atong kumbinto nga tayaon na kay din anak mo to. Musinaw na na. Kining atong palibot nga lapo kaayob.
Malunangan na ni. Munindot na na. Basta magsikay. Ang timaan manggod mga igsuon, na kita nag-inantusay, naghigugmaay, nag-alagaray. Munindot ang katilingban. Tanawa ang mga nasod nga nagtinabangay. Example, dinis ato, dool-dool mga silingan nato, Japan. Nalusno na sila pag human sa Second World War, kaya napildi sila, daghan kay sila mga gibayran nga mga damages sa lain-laing nasod nga ilang giatake. Apil na dinis Pilipinas. Pero naghiusa sila ang Japan na himong number 1. Naghiusa ang Singapore. Lusno kay ng Singapore sa una. Murara na silang basurahan. Pero karon hastang ilang basurahan murag park tungod sa ilang paghiusa. Aw dinis atong nasod na man sa mga lugar nga ingon ana, example ang Davao. Ang Davao, ako nakaadtom sa kog Davao. Kamo adto ra gud mo Davao. Makakita mo nga lahi gyud. Ug naay pipila ka mga lugar dinis ato nga nagkahiusa ang mga katawhan, lahi gyud. Makita nimo nga limpyo, hapsay, husay, dili ka mahadlok, maglakaw-lakaw, magabii. Kay way mang hilabot, way mang snatch, ug naaman ikaugma. Una. Sa Japan, matod pa nila, manghilabot ka, imong tuong kamot mo inikawat, putol na ikaugma. Ang ilasang leader dito, kung i-accuse nga nagnawat sa kwartas ilang nasod, nga daghan na kay mo accuse, ay kaugma, nagharakiri na kanang itawag nag-honorable death, magpakamatay. Ang dinis ato, mga gisi na lang baba na tong accuse. Mga gisi na lang atong bag accuse. Pagka bagagnaw, bagaag-yugnaw. Murag di na madutlan og kauwaw. Wa na maghunahuna unsay bation sa ilang mga anak o sa ilang mga kaliwat tungod sa ilang gibuhat karon. Di na maghunahuna unsay nahitabo nga impact sa ilang kabuang ngadto sa katawhan na kunuhay ilang gialagaran. Baga kay tagnaw ang kadaghanan. Ilingay imong tupad. Ing na nipis ng imong naong o baga. Inga. Nanong magsigi pa mangyud kag dumot anang imong silingan. Nanong hastang imong igsuon di man nimo tagdon hangtod karon. Nagpabaga gid kas naong. Nanong kanang imong bana tungod lang kay nakapangabit din ama gid nimo tagdon. Baga gid kag naong. Ato bangas Ginoo nya sige kag simba dinhi nya di ka mutagad na imong bana di sa kamo pasaylos iyang kabit. Baga gigagnaw? Da. Pero sige lang, hindi ka mutagad, basta mo palit lang kag slat, okay ra na. Basin pa, mabawi-bawi. Ana na siya. So mga igsoon, hinaot unta no, nga magpatalinghog tas Ginoo kay himuon kita niyang mga anak. Apan ang iyang gusto, kamao sad tang gugma sa iyang gihigugma. Kay matod pa diri ni Kristo, ang atong amahan nga tuas langit, nahigugma sa mga dautan o sa mga maayo. Iyang gihigugma hasta ang dili mga mapasalamaton ngadto kaniya. Apil na ang wa kaila niya, iyang gihigugma. Pagkanindot ana. Gi manindog na ta. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan. Sayod kita sa iyang way sukod nga gugma o pagkamaluluyon. Muingon kita, mapuangorong amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Mapuangorong amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga diha sa ilang paagi sa pagpasaylo o paghigugma, ang mga nangulo sa simbahan makahatag o panigingnan ngadto sa ilang gingsakpan sa ingon, musalamin sila sa kabalaan sa Diyos ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nasuko ug naglagot sa ilang isig katawo, makaamugo nga ang ilang pagdala sa gibati nilang kayugot ug pagdumot
magmapahimulag lamang kini kanila gikan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuang hurong amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga banay nga nagkabahin-bahin ug naguba tungod sa walay pagkabana sa usag-usa, mabalik ngadto sa ilang kasuod ug kaanin kamainiton kanhi, magampo kita sa Ginoo. Mapuang hurong amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga masakiton makaangkon sa kalinaw sa huna-huna nga nagtubo gikan sa pagtamod nila sa ilang espesyal nga papel diha sa pagkahiusa nila kang Kristong pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Mapuang hurong amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuang hurong amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuang hurong amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuang hurong amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makaambit nasa kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuang hurong amahan, patalinghugi ang among pagampo. Dios no namong amahan, mapuangoron sa tanan, pasaylua ang among mga sala ug dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalan, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanang. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tud sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon,
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tangging harian ang kahutugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkaanak sa Dios. Nga ato laning puy-an pinaagi sa paghigugma gyud sa tanang tao, apil na gyud og labi na gyud sa atong mga kaaway or kadtong nagsigig pangaway nato. So salamat sa nahigugma nato dinhi og nagsigig palit aning atong mga slots. Ang atong halin sa atong slot nga God's Reward and Complete Elation or Grace niabot nag 54,228 ka slots na apay 645,772 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,181 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Salamat kaayo, no? Ang ato sang Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, para ni sa ato dinhing ongoing nga mga projects din sa atong parokya. Ang atong halin niabot nag 18,102 ka slots, napay 81,898 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 16 slot challenge nga tag 16,242 na sad ka challenges ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit nato. Gawas nga mamalit tag slot, mamaligya pagid tag slot. Nya unsa gaytoy meaning sa slot? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O,
offering ug ang treasure, bahandi. So sakripisyo, gugma, halad og bahandi nga langitnon. Muna ato ginang pasundayag og dasigo nato ang ato mga katawhan. Ubay-ubay man kita dinhis lungsod sa Compostela, papalita lag slot. Nya unsaon to pagpalit og slot aron makapalit kita 10 minus usa ka slot kada semana, magsakripisyo ra gyud. Ubang mga sakripisyo sama sa og mukaon kag katulo, duha na lang kakaon ang imong buhaton. Ang usa ka kan-anan isipti to nimo. Imbis mo snacks kag kaduha, din alang ka mag-snacks. So, tubig na lay imong imnon. O, di wanan, anak kay masipti ana. Imbis mo sakay kag motor, kaduha sa usa ka adlaw, usa na lang imong isakay. Imo na lang lakaon ang usa ka sakyanan. Labi naghapon na, di na kayo init. O, di. Nasa kay masipti ana. Imbis mo inom kag Red Horse kada Sabado, kape na lang imong imnon, kape. Di ba? Imbis mo sigarilyo ka o usa ka kaha kada adlaw, tulo na lang kabog sigarilyo imong tabako. No di, daghan na kay tag masipti oy. Mao na magdinasigay ta. Di na kinahanglan nga maghimo patag additional budget, wala na. Isakripisyo lang ang imong pipila ka mga naandan nga dili sad kay tantong gikinahanglan nga mga buhat. Ay nana no? O sa anang paagiha sa atong sakripisyo makahatag tag dakong gugma, dakong gasa sa Ginoo og makatigom ta og bahandi nga langitnon. Mao na siya'y dakong impact aning atong slot o gawas pa ana doon nagi mga physical improvements dinhi sa atong parokya. Gani karon anang atong Hilifans, atong mga TV nya nanang atong atop hapit na sad na mahuman. Ambot mahuman ba kana? Nya daghan kay improvements sige ra gyud na. Ang atong mga bangko hapit na moabot diha ang ato tingaling desisyon, pero magtigom mo sa ta klarohon sa natong naabatay ikabayad. Igwa gani ay lang usa. Agwanta lang sa mo nang mamaak sa inyong lubot o kanang mamaak sa inyong likod, ha? Igwanta lang usa. Pero sigihan ginyong palit og slot, mag-anam ginagkahamis di ang inyong gilingkuran. Ambot yun ang panahon na. Mao na siya ang atong gugma. So karong human aning misa na ay 2,000 Hail Marys atong suportahan sa din sila. Sila dinhi karon mga buutan kay mga naong nya kausa na sa usa ka buwan dinhi sa atong parokya. So ato sa na siyang himuon kanunay. Nya support mo kanunay ha sa akong YouTube channel. Bisag galisod na mong tan-aw, hala tan-aw gyud paminaw, view, like, share, subscribe kay makasangyaw gyud ta sa sige natong share, makasangyaw ta sa lapad-lapad og daghan-daghang mga tao para makapaambit nilag mga Diosnong mga mensahe og misa nya maka-income sa tagamay para sa ato dinhing parokya og sa atong simbahan. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.